Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 8 sa bulan sa Pebrero tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 6 bersikulo 53 ngadto sa 56. Mitabok sila sa lanaw ug midunggo sa Genesaret ug gihigot nila ang mga sakayan. Sa pagkawas na nila, nailhan dayon si Jesus sa mga tao. Busa nanagan sila ngadto sa kasilinganan. Bisan asa nila madunggan nga atua si Jesus, dad-o nila ngadto kaniya ang ilang mga masakiton nga naghigda sa ilang mga higdaanan. Bisan asa si Jesus moadto, sa kabalangayan ba, sa kalungsuran o sa kaumahan, adto gayud sa merkado, dad-on sa mga tao ang ilang mga masakiton. Nagpakiluoy sila nga ang ilang mga masakiton pahikapon bisan lamang sa sidsid sa iyang bisti. Og nangaayo ang tanan nga nakahikap kaniya. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.